Hello, yes. Eh, musta? Nanagitang ko sa TV. Nanak ko sa TV. Sus, Sa TV na sa lugay na kong hindi pangandoy. Naabot na dyan ko sa TV. Oy, mga anak na ko. Hoy, shot. Oy, kamusta? Kanang, shoutout tayo ko sa Kuanday. Sus, pangandoy dyan ko nga maabot ko sa TV. Karon, nanak ko sa TV. Ay, di pagi ko. Kanang, shoutout tayo ko sa, taga Toledo, taga Cebu, taga Matabang, taga Angilan, ug sa mga kailan ako sa mga pinumungahan. Nanako diri siya TV karon. Channel 50. Nanako diri. Lipay kay ko, ilabi na sa ko mga anak giya. Oy, sa katong ma'am, pa-shoutout ako di ay. Sus, lipay kay ko karon. Nagpa-shoutout ako sa mga akong mga igagaw. Mga Basilyuti, mga Madrid, mga Silaya family. O gilabi na sa akong amiga o mga amigo diha, nga mga co-singer. Nanang to diri. Di pa ko kay nanata ko diri. pangandoy man, abot ka sa TV. Yes, sa tuman na ako nga pangandoy. Kanang magpa-shoutout. Kisa to magpa-shoutout labi na sa katong mga taga Davao. Shoutout ang ko taon katong mga kisa mo itong mga gustong magpa-shoutout nako. Katong daghan kayo magpa-shoutout ako. Itunol ko na bi. Itunol ang katong magpa-shoutout. Labi na sa katong mga amiga amigo. Labi na si Tunibi, mga patatag diha, mga sagangilan, ay, mga shoutout. Pa-shoutout ra ba gito sila. Mga mo nilista. Pa-shoutout siya. Yes, tala dito ko sa TV. Ang bata, sigling eh. Saan ni mong gihatag? Puro man yung saan ni? Mga utang man eh. I-shoutout na diha para mamayad na sila. Ha? I-shoutout na. Uy, mga utangan man imong ipanghatag diri sa kuan ay maikog sa tanila. Uy, puro man imong utangan. I-shoutout nila. Ipag-shoutout din mga dahiya sa mga naong gani pamayad na ba oy. Kisa to mga shoutout ako di ang katong para pamayad ni mga sa mga gahi man kani mga naong sad mga utang. Mga shoutout ko sa mga utangan niya katong utangan og 700, 15, 2,000, 3,000, ug katong 20,000, 15,000, mga katong 25,000, 30,000. Mga gahiag ngaw ni pamayan na mo. Hoy, di ta mo i-mention nga niyo diri kay mauwaw ta. Pamayad na mo. Sus bingaw na kay kus ko anak. Nanag kita ko diri. Nanag ko diri. Hi. Oh, shout. Dai ko di ay. Oy, nanag to ko TV sus wa jud ko magdahom ako gini pangandoy nga maabot ko TV karon. Ana jud ko lipay ko mana. Labi na sa katong. Oh, ha? Unsa? Lagi kidikit. Karong nga na istorya diya. Nana na ko sa TV, di mo malipay. Nana ko sa TV, pati sigaw ta. Sus, pati mingawa na ko. Sus, mga followers ako diha. Shoutout ko sa tanang mga followers. Nana ko sa TV, hello. Ay, nana ko sa TV. Oy, follow na mo diha. Kaya nanagtang ko sa TV. Ilabi na sa katong mga mangutangan ako diha. Pamaya na mo, oy. Mga gahe mo kayo mong ganaw. Pamaya na mo. Yes, tanong ko sa TV. Ang ibigaw na ko sa kong anak. Akong anak laki. Sus, dudong, nanak ko diri. Hi, nanak ko diri. Hala, sus, bingawan na ko. Asa naman akong anak ko? Anak na ko. Ha? Asa naman akong anak? Ha? Ari siya kong anak, be. Ari, lusot. Sabi. Hinday. Tara kita kong anak. Yes, nana akong anak sa TV. Saan? Sa TV. Ha? Gibigaw ko si kong anak. Bye-bye. Ari. Gibigaw ko din sa butang si Kodek. Butang sa... Ari, lusot, bebe, lusot. Sama ni, oy. Ay, sa. Paglaro ni, ay. Ay, kapi. Ay, sa. Sige. Pero, bye. Wait, klaro. Paglaro ni, TV, ah. Yeah.